amon pamilya. Kag labi na gid nga indi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako makabatas magtulog. Ngang iba nagakaon, samtang kamo. Gutom. Ha? Kag masakit para sa akon. Nga may mapatay tungod wala makainom sang bulong. Tungod sa kapigadon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan! Biradur! Natawo sa kalibutan nga may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kung kaluyan. Jack Balaan! Biradur! Dere sa inyo palatuntunan Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at Beta News.
karon sa kasugpon sa naton matahom nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Masarangan ko ayan ang ipobra sa akong tay Valentin. Masarangan mo, Jack. Nakita ko'y nasa pagkatao mo. Pero hindi pa ako anad sinang nga obra tay. Hindi ko pa kabisado ang amo sinang nga trabaho. Mapos lang inang obra, Jack. Isog lang ang kapital budra. Ang pinaka-importante sining nga trabaho, isog. Kagara na sa imo. Tay, Pamati, Jack. Kaya tudlo ko sa imong mga dapat mong mabalaan parte sa trabaho ngayon eh. Okay na to si Madam. Maulat na lang kita nga masugilanon ko sa liwat para mahuman ang among istorya. sino na siya tay? Sino na si Madam? Siya ang handler ko, Jack. Siyang nagauyat sa akon. Siyang nagahatag trabaho sa akon. Buti nga wala ka niya diri gimbuligan. Kay siya man na yan ang handler mo. Kabalo ka, Jack. Basta iya gani transaksyon kay paubran niya sa imo. Alalayan ka niya sina. Kung may problema, buligan ka niya. Ugaling ng tatabo sa akon. Otra kausay ni. Ako lang inilakat. Wala siya makaibalo. Nagbiyahe ako nga ako lang. Kani hindi ko siya mapangayuan bulig sang mag-uot ako. Pero bisan paano, tungkol may pinagsamahan kami, pinabuligan niya ako bisan paano, Jack. Pero kung niya transaksyon, kaya kung magproblema ka, buligan ka niya sa kutob sa niya masarangan. Amo bala tay? Ano iya papel sa amo sining nga trabaho? Kontraktor. Ha? Madugay na siya sa amo sining nga trabaho. May nagakontak sa iya nga mga tao. Kung may aras ang inugpatumba. Kaya kung matuno niya ang transaksyon, makuha siya birador, nga mo matrabaho sila. Kag isa ako sa masaligan nga birador ni Madam Jack. Amo galit tay Valentin. No. Isa ako sa pinakaali-ali nga birador ni Madam. Tungkol wala ako nagapalpak sa trabaho ko. Profesional ako kung magtrabaho, Jack. Pino. Wala sabit. Sininguli lang ako nag-uot. Tungkol kay bisan na lang alang ginpilit ko gin. Tungkol nahuya ako sa amigo ko nga nagayugit sa akon. Iya personal nga traso. Kag kumo, migo ko siya. Gibuligan ko. Pero sa mag-uot ako, di wala magani makapakita sa akon, Dre. Primero lang ang bulig niya. Sa huli, sa magdugay na ako Dres Press 1, hindi ko na siya makontak. Pero napabayaan ko na lang. Tay Valentin. Jack, tamo klase ang pirador. May small time, may di kalidad. Kagang ginauyatan ni Madam nga mga pirador, may mga kalidad. Ano pa? Madamo sa nagakontak sa iya. Mataas ang reputasyon ni Madam sa amos ni nga klase sa trabaho. Kita mo, wala siya nagabatong transaksyon ng mga witi-witi. Kag wala siya nagabatong transaksyon, nga hindi niya masarangan nga trabaho. Tungkol ginahalungan niya ang iya reputasyon. Tay Valentin. Ano ang papel ni Madam kung may trabaho? Kontraktor, financer, depende sa ipatrabaho kung ano kadako. Siya ang nagasukop sa kliyente. Kaya kung ikaw ang kuhaon niya nga birador, iplastar niya sa imo kung ano nga obra. Kag kung pila ang ibayad niya sa imo, Jack. Kag hindi ka agrabyado sa iya parte sa bayad. Kay kabalo na sa iya kung pila ang dapat nga ihatag sa imo. Depende sa imo kalidad, Jack. Aha. Siya ang mahatag sa imo sang tanan nga datos, parte sa imo iliguon, pati mga gamit nga kinahanglanon mo. Siya ang ma-provide kung wala ka sa personal mga gamit.
Kung ano man ang transaksyon nila sa nagkontak sa iya, wala ka na daya labot, Jack. Hindi mo na kinahanglan nga hibaluon. Ang transaksyon ninyo nga duwa ni Badam, amo lang ang dapat mo nga intindiyon kag trabahoon. Buot silingon, ang birador, wala makaibalo. Kung sino ang nagsugo, kag kung anong rason, kung nga ipatumba sa imo ang tao. Tay Valentin. Nakuha mong buot ko silingon, Jack. Oo, tay. Kung mayo bata. Sa subong, mula nanay mahatag ko sa imo nga itiya, Jack. Ugaling na lang ang iban kung makasugod ka ng trabaho. Ang buot mo sa lingon, tay Valentin. Madamo pa ko sang dapat may balan. Madamo pa, Jack. Pero hindi ka magkabalaga. Ari ako. Akong mag-iya sa imo. Paibala lang ako kung anong ipatrabaho sa imo para matudtuan ta kasang dapat mong imuon. Okay? Oo, tay Valentin. Good. Himuon kong ginhambal mo sa akon. Mayo. Didikari lang ang obra mo. Kaya magkakaayuhan ka, Jack. Sino tong dalaw ni tay Valentin Julito? Bata niya, Jack. Mamala nang isa ding nagadalaw siya eh. Ah, daw tumboy, no? Tumboy kita eh. Gali? Jack, maligo ka na. May tubig daw. Ginsaluran ka na ka to. Yabaw. Salamat kay Julito. Mapabakal ta sudaan karon ha. May kwarta ka pa daw. Mayari. At ipabakal lang ta subong. Ipadala ta lang sa dalaw ni Francisco. Kay manugla ka ta. Ate, sige. Dali lang. Makuha lang ko sa kwarta. Kamusta ka di pa? Okay lang. Kamusta ka mo to? Si mama mo gali kamusta? Mayaman lang ah. Sige, tiyangin nyo to. Oo. Pasensya ka na. Sa ano nga pilit ko nga maupod siya di. Hindi gini. Daw kay gyapon si mama si mo pa. Pabay na lang siya. Itindihan kong iloy mo, Labilya. Baton ko man nga may sala ko sa iya eh. Sige lang pa. Basta pilakad lang. Malugpayan ko man na siya. Kaya makakadto siya sa imo. Salamat kita, nak. Labilya, pamati. May pabuligan ako sa imo. Ha? Sino pa? Kaganong mabulig ko? Upod ko tre, si Jack. Jack Balaan. Maduguan na siya. Kaya ko na sa istaran pagwaliya. Ha? Oo, Labilya. Unti. Sa dito siya pistaron? Sa balay? Makig niya sa mamaya. Hindi Pangitahay lang to sa istaran. Malapit lang sa aton. Ha? Ting, bayan niya sa listaran niya. Wala problema. May kwarta na siya. Ano bala? Tingnan ikaw ginayaminita sa listaran niya. Kaya may kwarta man na siya gali. Pamati, Balanay. Gusto ko nga dito siya mag-istar malapit sa imo. Para mamonitor mong ulag niya. Ano? Oo, anak. Naku ba nasalig ko sa iya. Pero mas mayugin nga mabalan kung ulag niya sa kwa. Ikaw monitor sa iya. Buligan ta siya, anak. Kaya mapuslan ko siya. Siya nagidlang makabulig sa akon para makagwa ko diri sa pesuan. Siya nagidlang.
Ate, sige pa. Saan siya magwaw? Hindi pa mabalan. Pero hindi na madugayan. Babalon lang ka para masugat mo siya. Sige pa. Salamat kid, anak. Salamat kid. Oh, tipa. Di na ako maggugay. Sige, sige. Kalayo pa dati sa biyahiun ko. Sige, halong, ha? Para naman ang groceries mo ah. Ang mga dilata at sa gwardya. Kaya hindi man pwede nga makasulod din sa sildan nyo. Kualan to kung may gusto ka nga kanon ah. Oh, sige, sige. Ako nang bahala. Salamat kid, ha? Magalong ka. Oo, pang. Ikaw man, halong ka diya. Ato ng bata mo tay Valentin. Oo, Jack. Kadali lang sa iyaw. Malayo pa bing BO niya eh. Di pa siya kapuli tayaw. Sa Saraga pa. Iloilo? May balay ka bito eh. Ah, gadi. Wala diya ga dalaw si mama niya. Wala. Akig to sa ako ng ilo eh. Kabalo ka, Jack. Damo man ko sa asawa ko eh. Magali. May ginpuyo-puyo makungadaan nga hupin sa una. Kagula na ko itong kapuli sa Saraga. Sa Pasin ako yung nag-star. Nagkulukad to na lang ko to. Ah, ho, gali tay. Diri ka na priso, oh. Diri ka nag-star. Hindi, sa Pasig gani. Galing kayong tabuan mo niyo. Diri ko napatay ang tao. Diri ko gipasakaan kaso eh. Budlay gani kay layo sa pamilya ko. Budlayan sila magdalaw. Kaglayo man sa mga kilala ko. Ah, amo bala. Pero sa uli, naka-adjust man ako. Naanad na mala ako. Jack. Okay na to ha. Naambalan ko ng bata ko. Ang bartis ano tay? Sagistaran mo kung makagwa ka na diri. Ah, amo bala. Oo. Dito ka star sa Sarga. Malapit sa amon balay. Para nga mapos ako nga makakontak sa imo kung nato ka na sagwa. Ati mayo man tay. Hindi ka na magbalik star to sa ginistaran mo sa Iloilo ha. Ikaw ka to anay. Basi kung mainit ka pa sa panulok sa mga pulis dito. Oo tay. Pwede ka lang kakulukan to dito. Pero hindi ka dito magtiner. Oo tay Valentin. Mayong gabi, sir. Mayong gabi, Mantel Valentin. Kapayapon ka na. Oo. May bilin ko na nga pagkaon, no? Hindi. Oo, wala ko gana magkaon. Sige lang, sir. Nakapadyapo na ako. Nakapabakal ko kay Nasundan eh. Damo ka guro kwarta tayo eh. Hindi gid man. Napadala lang ko sa amigo ko kay na. Ay, gali ka. Ati, Mayo. Galibugan ng ulo ko subog tayo. Yaman, sir. Ara ng bills ang suga ko. Bill. Wala ko inagbayad. Dogin ka boss ko. Ulot dal to boss. Ati bayre, sir. May kwarta ko to. Ha? Paulamon mo ko tayo. Oo eh. Munang kami guway ta. Daw mahuyam ko si mo kay daw ang hulam ko. Tao, Daw hulang pamabayaran to. Hindi na maguya-uya. Madutlan ka pa ako. Joke lang na, sir. Hindi na mauya. May guway ta. Hindi ko man mabatas nga dulom ang balay mo, sir. Abauti, salamat kita ya. Dali lang nga kay kuwaon ko tong kwarta ko sa silda. Dali lang. Hindi lang anay. Hindi. Ah. Karon lang. Karon lang. Matawag ka? Tani, sir eh. Ati, hari ko. Hari cellphone. Unlimited na. Tawag na. Mayo kay permi lang unlimited cellphone mo, sir. Ati ka, na ako nagadaan sa imo eh. Huwag kagakawadan, Lod eh. Guro may... sige lang. Karoon na lang ang kwarta, sir. Oo. Karon na lang. Kabalo ka naman kung pilang balayran ko to. Oo. Karon na lang. Kung magbalik ka na sa silda mo tayo, ha? Ate, okay, sir. Basta ikaw. Mayong gabi, madam. Oh, Valentin. Maayong gabi. Ote, kamusta na to, madam? Na briefing mo na sang maayo ang tao mo? Oo, madam. Kargado na to sa istorya. Okay na to siya. Valentin, Madam, suliton ko ang hambal ko sa imo, ha?
Hinali magginago siya. Pati ikaw, damay. Kabalo na ko sina, madam. Kabalo na ko sina. Okay. Dako ang sali ko sa imo. Kung nga arisguhan ko sa ang kwarta ko ang Jack nga ina. Salamat kay madam. Salamat kid sa imo. Okay, pahanda siya. Kay pagkatuon ko ang tawo ko dira para mapiyansahan siya. Madam, salamat kid. Madam mo salamat sa imo, madam. Pahanda siya. Oo. Kay may nagahulat nga trabaho sa iya. Distingan ko ang ikasarang niya, Valentin. Oo, madam. Oo. Takot ka ba sa day? Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa aton suginanon. Jack, Balaan, Birador, diri sa aton panatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio.